ang desisyon sa Cebu City Council, ipabilin ang mga punuan sa kahoy. Dili putlon ang mga punuan sa kahoy. Gibasura ang auhag sa probe, gipatigbabaw ang rekomendasyon sa Sisinro. So maluwas, dili mahilabtan, magpadayon sa paglipang ang 23 ka mga punuan sa kahoy diya sa Center Island sa AS Fortuna. So makalabay mo sa Center Island sa AS Fortuna, palihog, ablihig jutay ang inyong mga sakyanan, pakpaki ang atong mga punuan sa kahoy, pasalamati, pasidunggi sa talagsaon nilang serbisyo. Sa kataas atong mga buwan sa El Nino, nagpadayon siya sa pagbarug, nagpadayon siya paghatag og landong, nagpadayon siya paghatag og berde nga palibot, naghatag siya og nipaambit siya sa labas nga huyuhoy sa hangin sa iyang immediate vicinity. Dako kay tag-utang ka mabuton. Di las mga 23 ka punuan sa kahoy des AS Fortuna, sa tanang punuan sa kahoy nga atong malabyan, palihog, pasalamati sila. Pasidunggi ang ilang serbisyo sa atong palibot. Wa ta ka-realize ani sa una, may kay ta mo tulog kahoy sa una, karon naka-realize na ta, nakaamgo na ta. Unsa day kabililhon ang mga punuan sa kahoy sa atong planeta.